lang hilin eh. Kapit sa mapension kay kung mas trabaho, mapensyonado na makatungtong sa sinta. Mas luwas na na isang kuwan. Kaimtang. Ina na da, lugmon ni Dani nga. Kasi kaso na. Sunod to ay 58. Ika 59 na, 58 siya. Siya na may pensionada kaya naman siya. Pas trabaho. Yung taon, luoy. Luoy pas hilagang taot. Ito pa. Wala pa kong bag na koleksyon. Mamalit. Salamat sa bag, mamalit. Oh. 5 minutes later. Biyahin mo po ani series. Five minutes later. Hello, good morning. Lalapod ko. Payag ni Herlin. Kaya mamadagid. Kuan ako schedule ato sa Isidro. Ug manapod ato sa Isidro Friday. Ano magid ni sumpais kinabuhi ni ato sa Isidro. Kalain na pagkas Ginoo hatagan ta ko panglawas. Karon ding adlaw ning panaw si Manong Banoy. Okay ba pula edad? 60 plus na hinungkod na. Ang ba na ka? Marabanay service na mo niya yung sa una. Gabay pa nas yung natutumig San Miguel, natumig Panglao, natumig Garcia. Uli big puti, anak big sudlon, mo na among service una sa Kenan. Hinja. Kaya balabal pa muna sa unang panahon. Gamay pa nas yung. Sama po na yung madadalig sugo nila. Nanay Babing, nila Ma'am Sarila. Pero kinabistaw lagi, di man matagaan. Managiingan nga. Isag-asa ta. Kuhari dito sa Ginoo, di maka pagang di dito magluno. Wala nga kinanan dito, oras-oras, minuto, adlaw, tinuig, andam dito. Andam dito sa matubang. Tapos karaniban minag mahadlok kay linog, madagla silang mamatay. Wala. Karon. Mga pasubo lalaman sa mga side ni Nanay Babing, Gulos, Ayuban, Gulosinda, kana siya, suon ng tatay. Kamagwangan. Oh. Diday, si Marini diday kamagwangan. Magwang ni tatay na. Si Nanay Babing. Si Nanay Babing noon, niyagi o niupirahan o manas na Nanay Babing, napirahan manas niya aging tuig, pero nakasurvive gyapon, malayang giingan nga ginora jay nasayod.
Ampo tas Ginoo kanunay hatagan patagtas kinabuhi. Izara jay naghawid sa atong kinabuhi. Ang pintang tanan. Kumusta di ay labi na nila Ma'am Nuning Ayop. Good morning Ma'am. Darapog ko. Salamat sa gado Ma'am. Magkasa kadapit kay sa ko nimo to ato po mo sa gibanan. Tananahang mga lihok. Salamat ka ato. Amping. Og ni Ma'am Cherry Ulrich. October na Ma'am. Dampas na sa nga Ma'am. Hindi ko makalipat sa imong order. Ano naman, makamamisok ko pohon, kalo asino o. Bilma Makabalo, Amping, Ma'am Pilisa Taghap, may buntag Ma'am, Danapukos, Cortis, todes ako dito sa ahang payag. Pero bag sinod adlaw, kaya nanapot to yung abot man naman yung satag ang gagaw nga mamamiri ko no ato na kung pusbay paningkamutan ko na nga kuan maka uli mga pideta malaki ito sa bawang sa mga bata relax sa pagkuron kay ugma kumbati na pod ano sa pagkudan nyo. Kung napakos Byron, to nakos hangatanan, tuwad-tuwad. Dali kayo, ubinataran, kilidra, lasyo. Mga pideta. Ito agay ko isa kung ano, gabi. Panagsaan, tatano po kakagpanisal. Nato kong mukig gay saging gabi yung pag-ulian na dating ngagi nakaabot ng turami marami to siguro po nga mag-abot may lang salaman mi din na magkita nan pagpanahon dali lamdang init ka din naghapon dali dak ng uwan Tapos manong banoy, nag-drive pa man to. Pag ulit na gagawin ka sa Canada, ito yung service nila. Kaya driver man to bansa, ang gagawin nga Dixon, nga tas lawas. Nalibaw ang. Labo rin nung nasa among bahay, among dito sa among inoon nga ang classmate nga dugay na po na daga, breast cancer. Pero antos gyapon. Kalos Ginoo. Napa. Nahanag na ganito. Namatay. Pero kalos Ginoo. Napa. Tapos nung banoy. Kalit na. Matod pa ni Ma'am Sarila. Nasawas ang gagawin po. Nasawas na isuon. Asawa ni Marino. Amahan yung. Kalit ako no. Mara ba dyan ay isang. Mara ba dyan ay madadalig. So diya. Hindi sa lang mga sakop ni Nanay Babing. So, isang taman. Pahalo na ano des Ginoo. Kaya nga na, sabi na una, di pahalo na nila sa nanay. Hindi na mga isuon. Kaya wag man dyan mo, magpahalo na. Pinaran kitang kanan, andam na takanunay, gusto takwa sa Ginoo. Ay, Ginoo rin
Hawid sa kong kinabuhi. Ano yatang kita ang imanlik. Pero ampo lang, Ginoo, hatangan patagbas ko paglawas para na. Sa patagbas ko paglawas nga para makapanikay sikay. Kaya mo naman din itong kinabuhi. Okay. Maban gisaligan ng inganing atubang-atubang sa kamera. Ginoo na atubang-atubang sa kamera na mga sa kabuhan ay makatigom o mga $7 pareha karon katawas tatay kay pila ko niyang $1 ang $1 ron sa YouTube kanra 10 murag nakasweldo ko last di aras kuan murag ano tong buwan na hapit sa pagtangag tuig ang sweldo sa YouTube sa unas pagsugod hinoon mga ipatan ng taon as media maabot ako tag 2 months sa mga kabuan ko sa ako makasuldo sa kadtong ning pasar ko mga 2023 2021 22 mga naman itong kamulo na pag COVID pasar ko dadon da katunangutan na mo lagi to nakasuldo ko presyo dito na itong COVID pa o ng sweldo sila tos prami nidag tos sweldo maabot idag tag nibinta maabot idag tag 70k tag 90k baka ditong time first time na ito nakahawid ko nakasweldo ko gunang sweldo pinaunhan dito ko'y 11k mazud to niya isundan og buwan mo 2 months dahil tag 5k taman tong 2024 na mabot og 5 months na karon jud wa na pila naka buwan kung maingin nga hawa naman kuno ko layas na kuno ko sa media pero ano mo layas man ko nga aling-aling ra maning uban jaghang mga kaupod hanggang perming naglantaw nasid mo naglantaw asa ko para din ang mamining ayop bisan sang FB sa ang reels sa ang mga message na anak siya Cherry Ulrich Belma Makabalo panas pili sa taghap darda brace sa manok sana sa kabuk nga kapayas okay. Sinuban. Sunod na pa nito sa mga bata ron. Adang Webis.